dinhi sa ibabaw sa yuta. Kinahanglan ta nga ang atong pagkinabuhi atong masayran o masayran ninyo nga dili lamang kita kutob sa mga physical nato nga pagkinabuhi. Duna po tayo gitawag og spiritual mga higala. Ang atong pagkinabuhi sa kalibutan dili lang kutob sa mga material. Duna usab espirituhanon mga higala. Mao ni ang tinuod sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Ang amo lamang pag-anhi mao ang pagpaambit nga naha kaninyo mahitungod sa pulong sa Dios, mahitungod sa iyahang kaayo, sa iyahang ugma nga hangtod karon buhi ka pa, hangtod karon naginhawa pa ka, gasa kini sa Dios kining kinabuhia higala. Ang hangin nga giginhawa libre ka na nga gihatag sa Ginoo. Praise the Lord. Ang hangin nga imong giginhawa libre kini nga gihatag sa Dios. Kay kung ang imong hangin dili na gani libre, mahal kaayo. Tagpila ang tangke sa oxygen mga higala. Ibutang talag mil size. Sa usa ka adlaw kapila ka oras usa mahurot. Ibutang talag 6 ka oras higala. Ingon ana kadali mahurot ang usa ka tangke sa oxygen.